May gani kay natakdan ko sa mga sangre sa Encantadia. Naan ako'y powers. Wala na di makayaga-yaga na ako. Kay? Mahimog yung ginana ba? O magyaga-yaga sa ako ha? Wala na di makayaga-yaga na ako. Kayo? Akong sitro? Powerful kayo. Maunang dili na ko pwede mayaga-yagaan. Kay sangre na ba ako? Sangre agata. Ang diwata aning lugara. Time pa. Naman di ko'y kalaban diri ah. Si Kustan. Wala pa ko kabalo sa ato ba? Dako na di kay tugsala sa ako ah. Karon, mao na akong misyon. Manimalus ko ka Kustan. Himon ako siyag bake, dinosaur, ok-ok, og butike. Bantala ka na akong Kustana ka. Muana madjud ka sa balas ba? Kukak, kukak, kukak. Mag-ambak-ambak jud karon. Be, finding Kustan! Setros, ipakita si Kustan sa ako ah. Ante, kadamaka ning Kustan oy. Nalibang sa bagnutan no? Wala giguri siya sa ilaba. Damak din si Kustan. Asa ka ni siya nalibang no? Pabor jud kay ni paghimo sa iya og kamprag ba? Kay pabor kay naglingkod. Pangitaw na nako si Kustan be. Laguta po ani oy diri pa jud ko naabtan sa akong kabuhi da. Wala ba kay tao diri no? Nayati naging makitaan ko maulawan jud ko. Hoy! Nganong naglabay-labay ka dira si Sapa? Kabalo ba ka nga naani nagpuyo dira isda? Unyag makaigo ka? Uy, sikin sa man ka? Ako si Sangre Agata, ang tagapagmana sa brilyante ni Mitina. Ala, nagpataka. Naba de brilyante si Mitina nga nailog naman to. Sitro noon muto ko. Ni, nagsunog-sundog. Wala ba yaangay? Ay nakaminosog ka sa kuha ha? Aking sitro! Pambakang-baka ng bata! Ano naman eh? Ha! O diba? Powerful kayo ko! Isa pa! Pakamang-kamangan ng bata! Yate, nga naman eh. Ni kamang lagi ko. Kunya, dili dyan ka mo salot ni Sangre Agata? Basig itos mo, tikanin Sapa! Ayaw! Wala mo gusto nina. Mabasa ko. Mutuon na lagi ko. Salot! Basig himoan, tikag butikiron! Salut! Mahal na Sangre Agata. Naan ako'y member! Tara, ubanin ko! Pangitaw na to si Kustan! Yate, uban-ubanan na pugo. Reklamo ka? Pasighimuon na puti kag butike! Lakaw! Paguna! Kay nalibang ba ito si Kustan? Kasi matamakan ni mo yan tae! Ako paghimong paano? Una, sigyaw-yaw! Taysa, taysa! Nganong gabaktas man ta? Nga pwede raman dahil ko mo ibigtos! Gani no? Sangre biya ka, dapat mo bigtos na lang ta. Tama dahil no? Nakalimot jud ko ba? Dili naman dahil ko normal nga Agata? Na naman dahil ko mga powers? Okay, sige alipin! Gunit sa akong abaga! Taka, wala man lagi. Pagulat! Ako pang guna-una ugasa tamutog pa! Basig makatugpa ta sa tayo ni Kustan! Bara, bara, bara! Uy, asa na mo dapit ba? Hala! Nahimo na ko, bay! Sangre, gyuday ko! Naana dyan ko yung mga powers, bay! Asa na mo dapit gud? Kahuyan naman niyo. Ay, sigsaba, dira! Ipangita ganin na to si Kustan, no? Kay mo balos ko ato! Sa muka, buda niyo. Naangin na noong ko da. Ah, sig reklamo! Basig himo, tikag kanding ron! Sige na lang ko. Turat ng pangitaon. Unsaman? Nakay nasimutan? Naa, tai. Mauna na! Kay nakitaan ako sa kong sitros nga nalibang siya! Bullshit man yoy. Paiding tai dahil eh. Dili ni finding tao! Finding Kustan eh! Lakaw na, lakaw na! Asa man dyan karong Kustana ka ha? Himoon dyan ti karong sigbin ba? Blago ta dyan kung maayo ni mo ba? Musamat dyan kagabatig naong karon himoon at ikag sigbin! Thailand dyan karon! Hoy! Ikaw, tingog diha! Ngano naghilom naman ka? Unsa na? Wa ko kasabot! Si Kustan, naadri. Asa, asa! Asa! Tae! Nakita na yun. Ay, pagpataka diha! Tao atong gipangita! Dili tae! Layo pa si Kustan! Tara! Bayag ta sa age! Dali dira!
Hoy! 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 Unsa? Kustan! Kustan! Nadia! Nadia! Oh na! Nalibang! Nalibang! Time to shine! Bisag asa ra gyud ni si Kustan malibang ba? Wag gyud gipili nga lugar. Pao pa jud kay tay. Sige na! Buhatan na mong gusto! Kay buhat na kay tayo kong tail, oh! Lamin na kay muli ba? Kay buhat na kay tayo kong tail! Lamin na kay maligo! Pagulat dira kay nagplano pa ko. Unsa mahimuon ako ni Kustan ha? A. Bakit? B. Dinosaur. C. Ay tama. Sigbin. Kabat, da ni nga sangri, oy! Ay pagbuot kay nagdumot na ko anay dako na kay nigsala sa ako ah. Sige na! Majiki na dayo, no? Magic! Magic! Nga naman eh! Dinilagi ko kalakaw! Nagkamang nalagi ko! Ala! Musik nalagi ko! Effective ako ang citrus bay! Nakabalos na ko ni Kustan! Nahimo siyang sigbin! Eh! Ikaw na yan ni Agata? Sangri agatan ako karon! Unya! Nindot ba imog sigbin Kustan? Ha? Sigbin? Katong itom kay ngairo! Panamin oh! Uy! Pauli ko ba? Bati na kayo daw si Kustan! Sigbin! Huy! Sangri Agata! Pauli na na, oh! Luya kayo na! Ay si Kapilapel! Basigi moon pati kang sigbin ron! Eh? Ayaw Sangri Agata! Aw naara man day na di ay! Balik kong Kustan! Ngilada jug na nga ning sigbina oy. Unsaon man ako ni siya para malipay ko karon? Ay tama. Sigbin! Kat sa kahoy. Nganon eh! Nganon eh! How da mo kat ni Kustan oy? Dili na sigbin, unggoy na pagyon. Uy! Agata! Pauliin ako ba? Ala! Unsa man eh! Collaboration? Oh, nagsagol-sagol na tanang mga elemento. Kustan! Ambak! Unya! Himuha! O bakit? Kukak! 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 Tuuyag na ni Kustan oy! Himuha na po siya og ireng! Meow! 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 Igagawin ng sangria, oy! Huwag ginaloy ni Kustan, no? 1, 2, 3! Da! Abuyag man ka sangre! Ayo, tiga! Giunay ni mo imong rayna! Kustan! Iluga ang sitro! Imuha kanding! Mubalos ko, be? Da! Kabalos lagi ko ni mo agataha ka! Nahimaw kag kanding! Ako?